Nakuhaan og video ang barangay kapitan nga nagmotorsiklo sa highway sa Mandawi City nga walay gisulob nga helmet. Adunay pagpasabot kabahin niini ang opisyal nga nangayog dispensa sa hitabo. Ano ang report ni Nico Sereno? Ano na siya, uy, barangay captain, Felipe. Ay! Lo, niya na item. Awag si Tahon, be, wala kita gisita. Sa highway sa barangay Basak, Mandawi City kini nga kuha kagahapon sa hapon. Makita kining usa ka motorcycle rider nga walay suot nga helmet. Taod-taod sa video, mabantayang daw milahos pa kini bisan red light pa. Pinaagi sa tatak sa polo shirt na identify nga usa kini ka barangay kapitan. Ang video nga gipost usa ka netizen nakaani karon og lain-lain nga reaksyon. For awareness lang ba and eye opener pud unta sa public nga unta dili kanang panaminan sa uban, especially sa mga kabatan-unan karon nga mag-drive ang motor nga dili gyud na siya pwede nga mag-drive ta nga without proper nga helmet. Sa iyang social media account, gipasabot ni Basak Mandawi Barangay Captain Felipe Eping Diano ang iyang habig. Matud pa, nagka-emergency sa ilang balay, dunay mispark maong nagdali-dali siya ni adto. Emergency gyud kayo, kay hatid gyud masulong at atong panimalay. Maong wala nagtukaw na hunda, mag-win pa pa og helmet tungod sa kakuyaw. Andam ko nga matubang ug ako isip sa kamahan sa barangay. Ako, mangayo pasaylo. Gisuwayan sa GMA Regional TV pagkuha sa habig ni Diano kaganiha. Apan wa kini mutubag sa among mga tawag. Karong hapon, gipost sa kapitan sa social media nga didto na siya sa opisina sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi, Contim. Atubangan sa legal counsel sa departamento, mipasabot ang kapitan sa iyang habig. Dito usab siya mismo giisyuhan og citation ticket. Violation niya, no helmet ug disregarding traffic sign nga iyang gibayran pagkahuman og 1,000 pesos. Imo na lang po nila to as kana learning opportunity sa Mandawi. Although sa among part kay ang team lang kamod gid mi nga as much as possible ma-implement ato ang atong mga traffic ordinances, mga rules and regulations. So kana lang no nga bisig ingon sila nagipili siguro kay nga lang tong wala ta nakakita, but if atong sa lang ma-appreciate if na mo post ng mga private citizens no nga para ma-improve sa nato atong pag-implement. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.